Mga kapamilya, niya na ang mga detalye sa ikaduhang ratsada sa News Patrol. Gikagubtan sa mga residente sa Kilometer 10, Green Hills, Katalunan, Pequeño, Davao City ang duha ka mga dagkong pantat, ingon man daghang mga kasili. Moabot sa tag-4 ka kilo ang gibugaton sa matag usa ka pantat. Pasado alas 10 kag hapon sa buntag, nakuha ni Lito Gokong ang dagkong isda gikan sa kanal. Diyang iyang gisuong ang imbornal, nakakuha pa siya og laing mga pantat og kasili. Kini ang unang higayon nga dunay nakuhang mga dagkong pantat ingon man kasili sa lugar. Gipasidunggan sa Civil Service Commission 11 atol sa Regional Recognition and Awards Rights ang mga outstanding public officials ug employees sa rehiyon. Ang Pag-ibig Davao City Branch ug PhilHealth Digo City Branch gihatagan og award isip Citizens Satisfaction Center Seal of Excellence. Ug ang 36 anyos nga si Annabel Ungcad nga usa ka ALS mobile teacher sa Santa Cruz, Davao del Sur, nga gitabangan ang iyang mga katribong Bagobo nga makaton pinagi sa pagtudlo kanila bisan sa kalayo sa mga lugar. Ang pasidungog subay sa 113th Philippine Civil Service Anniversary. Og mga katong mga balitang naglangkob sa News Patrol karong buntaga. Mga kapamilya, daghang salamat. Greetings sa takalan mga kapamilya. Anihan ang mga po sa atong mga kapamilya. Good morning sa ating solid kapamilya nga si Archie Gabi kay gigreetan niya sa ika-60 years sa Philippine Television sa ABS-CBN og nag-post pa gyud siya og picture nga daw birthday card sa ABS-CBN. Sukad sa una hangtod karon padayon gihapon na niya suporta sa Kapamilya Station. Siyempre nagpasalamat sabog dako si Ruby Inocencio Harrison sa mga buntag Mindanao tungod kay updated na siya sa mga balita sa iyang lugar ug medyo nahimasmasan gamay ang iyang kamingaw sa Davao City. Ayan, post naman para sa inyong mga greetings mga kapamilya sa fanpage ng mga buntag Mindanao Official. Og mga katong mga balita ug impormasyon karong buntaga hangtod ugba dinhi lang sa inyong paboritong programa matag buntag dinhi lang sa Mayong Buntag Mindanao! Happy Thursday!